Mayong buntag sa tanan sa makausapa. 5 na lang ka adlaw, Pasko na gayod. Hinautuntang wala na'y mga bagyo nga moabot, no? Normal lang kining panahon nga maulan-ulanon, madag-umon nining bulan sa Disyembre dinhi sa ato mao manggayod kini. Kay ingon ko nga dinhi sa ato kay sa lain nga mga nasod, December, January, summertime, pinakainit nga bahin. Nandito pa ko sa Brazil, kining December, summertime, nga init kayo ang panahon, mana nga gamay ra kayo manimba, kay daghan kayo mga tuman sa beach or sa mga parks o sa mga bukid-bukid, no? Anyway, ingon ko nga hinautunta nga normal ra dinhi sa ato kining panahon. Wala na untay mga katalagman o bagyo nga moabot pa. Kay aron happy ang Christmas, madasigon ug malipayon kita nga magsaulog sa pagsugat sa bag-ong tuig uban ang pagkamapasalamaton sa tibok tuig 2024. Mga igsoon, sukad pa sa unang adlaw sa Misa de Gallo o Simbang Gabi, daghan kayong mga kisaw diha sa Ebanghelyo, mga pangan nga wa nato mailhing sa kagikan ni Jose. Ang uban, very familiar kaayo kanato. Nagsugod kini sa dihang gipadayag ni Anghel Gabriel ngadto kang Maria, ang kabubuton sa Dios nga magmabdo siya, manamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo o tubag sa dalaga sa sinugdanan, ulay ako unsaon pagkahimo niini. Apan ngadto gidawat sa hingpit bisan kon dili masabtan ang kinatibuk-an gayod nga plano sa Dios sa sinugdanan, no? Matuman diri kanako, sumala sa imong pulong. Ang maong pulong mao'y nagtukmod kang Maria sa pagduaw sa iyang ig-agaw nga si Isabel nga nagmabdos usab bisan paman og siya ug ang iyang bana nga si Zacarias mga ingno na to, no? Taas-taas na kayo og mga pangidaron. Ikaduha nga misteryo sa kalipay atong gihandom karon, ang pagduaw sa mahal nga Birhen Maria sa iyang ig-agaw nga si Isabel. Tinukmod o gidasig, gihatagan og kinabuhi pinaagi sa pulong. Layo-layo baya pod matud pa ang gibakta sa dalaga gikan sa norte ngadto sa south, sa agig mga kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea, matud pa banabana mga 80, mga 100 miles, ambot pila ni ka kilometro. Pan gibana-bana nga mga tulong ngadto sa 4 ka adlaw nga biyahe, ambot lang o kinsa gyud kauban, no? O siya ra ba gyud kausa nga nagbaktas dito paingon sa gipuy-an sa magtiayon Zacarias o Isabel. Miadto nga nagdali niadtong mga adlaw. Si Maria sumala pa ni Lucas, gitukmod siya sa pulong sa Dios nga naghatag kaniyag kalipay nga dili kapugngan nga kinahanglan ipaambit sa iyang ig-agaw nga sa pagpahibalo sa anghel nagmabdos usab bisan paman sa ilang katigulangon, kay lagi walay dili mahimo sa Dios, walay imposible sa Ginoo. When God wants something done, difficulties, problems become possibilities. Ang mga balakid mamahimong taytayan o agianan sa katumanan sa iyang kabubuton.
Sa dihang gikumusta ni Maria si Isabel, miulpot ang bata sa sabakan ni Isabel. Naglihok og kusog ang bata sa dihang nadungog sa inahan niini ang mga pulong ni Maria. Og miingon sa Isabel nga labing bulahan si Maria og ang iyang gisabak. Gitawag dayon niya si Maria nga inahan sa akong Ginoo, bulahan sa tanang mga babay. Ang pulong gikan sa Dios nga gidawat ni Maria maoy nakapalihok sa baba ni Isabel og nakapaulpot sa iyang gisabak. Pagkagamhanan gayud nining maong pulong. Mausab kini ang nakapaaghat kang Maria sa pagduaw sa iyang ig-agaw. Ang tinuray nga napuno sa pulong sa Dios mogawas gayud sa iyang kaugalingon aron pagpaambit sa iyang kalipay, ilabi na ngadto kanila nga nagkinahanglan og tabang kadtong anaa diha sa malisod nga kahimtang. O daghan gihapon hangtod karon bisan kon dugay-dugay na kini nga mga panghitabo, daghan gihapon hangtod karon sa atong kapanahunan ang nagkinahanglan nga makabati sa pulong og mahatagan og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom, bag-ong kadasig o bag-ong kalipay. Daghan gihapon, no? Bisan pa kon puno-puno ang atong mga simbahan sa simbang gabi, sa mga misa di galyo, kay bawo ko nga daghan gihapon diha sa kilid-kilid nga walay simba-simba, no? Uban gani mangutana, ano man ni unsa man di ay karon, no? Kasayo ba ninyo mang mata? Kasayo ba ninyo mang lakaw? Ug daghan gihapon nga tungod sa daghan sa panahon hapit nawad-an na sa paglaom. O maingon ta nga malipayon ang nakadawat og bonus, mga 13-month pay o uban pa, no? Nga mga kayuhan, mga board passers, no? Mga ginikanan, mga guardians nga napuno sa kalipay o pagkamapasalamaton sa kalampusan nga naangkon. Uban mga promosyon sa trabaho o uban pa. Apan kahibaw pod ko, kahibaw pod siguro mo nga daghan gihapon sa ato mga kaigsuonan nga nag-ilaid sa malisod nga kahimtang, no? Nagkinahanglan sa atong mga panabang bisan gamay nga presensya, bisan kung wala tay dagko nga ikagasa kanila, siguro pipila ka mga pulong nga makahatag o kadasig kanila. Daghan gihapon diha sa mga kilid-kilid gani nga walay mga rehistro diha sa local civil register o diha sa simbahan, walay mga bunyag, daghang mga bata libod suroy, no? O daghan gihapon, no? Karon murag ingon ang uban nga namalik naman pod ni, no? Nagkadaghan naman pod ni. Diha man toy panahon mga katuigan nga murag di na ta mahadlok mulakaw o mugawas sa atong panimalay, pero karon murag makuyawan man ta gihapon, no? Dito sa Camotes, doon ay pamilya gyud nga astilan kaluoy, no? Nagpadong ning Pasko, amahan, inahan, anak, no? Nga nawad-an sa ilang kinabuhi, ambot lang unsay aghat niya itong maong tao na pagbuhat ni anak, may na lang nadakpan siya, no? Salig nato sa mga otoridad ang paghimo o fair and just nga investigation o kapahamtangan sa hustong silot. Daghan gihapon usab sa laing bahin ang mahimong ikatampo natong tanan mga taga-simbahan, kinatong tanan nga mga binunyagan. Dako gihapon ang atong mahimo sa ginagmay o sa nagkadaiya nga mga pamaagi. Kinahanglan manukad sa kaugalingon nato nga namati sa pulong atong gitugutan nga motuhop duha sulod sa atong kasing-kasing hunahuna o sa kinailadman sa atong pagkabinunyagan o pagkakristyanos.
Mao nga malaumon nga tinukmod sa maong pulong sama ni Maria ug ni Isabel, kita usab no makahimo og mga lakang nga maghatag og kalipay, maghatag og kadasig og bag-ong paglaom alang sa uban natong mga kaigsuonan, labi na gayud ang nasa malisod nga kahimtang, no? Dili naman kinahanglan nga mobiyahe tag-asa misagasang dapita, no? Bisan mulingi ta sa atong mga kilid-kilid, sa atong mga kasilinganan, sa atong duol ra, bisan sulod sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, who knows, no? There is someone in there, no? Maybe a member of the family nga kinahanglan na atong hatagan og dakong pagtagad. Maminaw, hatagan og bagong kinabuhi, bagong paglaom, bagong kadasig, bagong kalipay, inubanan sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Hinaot paunta. Palihog manindog.